O karon mga kasama niya ang sumpay niya itong sugilanon, abandonado. You choose first, Ella. Grabe! Ikaw na gyud, Mikael. Gwapo na, bilingual pa. Ikaw na gyud. Ikaw ang pilion ni Ella. Kinirang sandwich ang ako, Salamat, Mikael, ha? Welcome. Uy, Mikael. Naghisgot mi ganina baon sa ibuhaton after graduation. Ikaw, El, manarbaho kag diretsyo? Unsay imong plano, Mikael? Muadto sa probinsya sa kong apuan. Gusto ba mong muuban? Fiesta? Alan, nailis ko? Pareha sa probinsya ba sa Klulo? Aligri kayo kung nagfiesta. Dagan, kay kaon niya. May padisko pa sa baryo ini kagabi eh. Ikaw no, kaon rigid pirmi ang naaso na una nimo. Basta ako, kung muuban mo, uban sab ko. Escort mo ko ninyo. You know, ako ang inyong tigpanalipod batok sa mga lalaki gabuot mo pahimos ninyo. Namugyot. Dili ka nga si Joanne Ray imong gustong bantayan? Ha, dili ta uyab. Busa dili kinahanglan batayan ko nimo. I mean, muuban ko ni Mikael. Manangit sa akong mami kung tugtan ba ko ha? Leave it to me, girl. Ako na manangin ni tita. Nakasiguro ko mo sugot siya kung ipananghid ta ka. Really? Ay, thank you, girl! Ella, ikaw? I'm sure dili na siya tugtan siyang parents. Conservative ang imong ginikanan, dili ba? Hinungdan man gani nga biyata kay kang manamit. Joanne. Uy, Joanne, dili magod na bihata mo namit si Ilagot. Wagay naman na niya bisig simple nga blouse niya jeans. And besides, nag-uniform sa takanunay. Di ba, Cyrus? Oh yeah. Bagaran nila ang ubo sa tuhod niya nga uniform. Sakto! Sakto raman sa nakatas sa aba, parehas raman mi. Si Joanne Argani mo buog uniform na to. Abab tani, yun ang iyaha. Aron makita nga akong nindot nga legs. Why hide it? When you confront it, dili ba, Mikael? Makauban ka ba sa grupo, Ella? Husto si Joanne. Dili ko tugtan sa akong mga ginikanan. Ako na yung itagpaagi nga makauban ka. Manangit ka? Dili gapon kanila tugtan, Mikael. Ako na yung bahala. Sana all siya'y bahala. Ay, excited na ko, girl. Basta, I wish nga makauban ka, Ella, ha? Aron kumpleto ang grupo ba? Dili gani tugtan, dili mamugos. Basta. Congrats lang daan atong tanan. Kaya mo graduate na ta sa college. Ilabi pa gyud nimo, Ella, nga cum laude karong umaabot nga graduation. Salamat, Mercy. Muna na ako ninyo. May kinahanglan pa kong buhaton. Magkita na lang unyit, ha? Ella? Nibiyo na sad. Ay, special mention gid ka, girl. Oy, na all na lang gitaan eh. Sugtan na jay. Ha? Ngano? Nagbayab na ba siya? Wa. See? Wa. So Mikael is just being nice to Ella. Kaya amongst us nga magkabarkada, let's admit it nga si Ella ang pinakaminos o kahimtang. Nakasudan siya ining eskwelahan kay academic scholar. At least, Joanne, yang kaugalingong paningkamot. Dili pareha sa ubang estudyante diha. Nga mo graduate lang sirig panoon na ng answer sa uban. Unya, magpahimo pag-assignment sa amiga. Excuse me? Are you referring to me, Mercy? Kontrata? May gata, oy, kontra na noon. Girl, oy, dili man kay akong gipasabot, God. Paliyasad kay ka. Aliyah? You mean, kunot na kong skin? Wala patay taan na. Dili, oy! Kahamis ra ni mo, Jo. Unya, puti pa kay kagpanit. Dili man kaingon anak ka puti sa unang girl. Ngano di ay? Unsay secret? Water. I drink 8 to 10 glasses a day.
Then fresh milk sa gabi iyo, fresh vegetables and fruit juice. Pagpahimog yun ko anak kanunay sa kong yaya, and so I have a real good skin. Plus, may mga mahalon pa kong lotion. Unya, may night routine pa before matog. So that's it. Ako nang na-default sa kakong secret to have this beautiful skin. O ginang ibog kay ko nimo, Joanne. Thank you. You're welcome. Kita na? In your dreams. And balik na ni Mikael. Since available pa siya o wa pa igipanguyaban o sa maratong grupo ha, ingon ini na lang. Kung si kinsa man ang makauban niya siyang probensya, maoy makaangko niya. What? Hala? Kita namang duha ang makauban niya sa probinsya, God. So, tunga tang Mikael. What? Dili sa buparto ni mo, Mercy, no? Laga niyo, dili ang parehas ni mo ang type ni Mikael. Og parehas nimo ang iyang type, Joanne? Aha. Mauwag na rin siyang muangkon dayon kay bago pa man talaga kaila. And so, nakig-social ni Ella to get close to me. Ay, campus crush ka ako, no? So guys, muna na ko ninyo, ha? Comfort rooms ako. Ay, naglibog yun ko kung nga nung nabarkada na to ng bayana, uy. Oh, anong tanawon ka na ko? Ikaw to ang nagpailaan ng Joanne diri na mo ni Ella, di ba, Cyrus? Ingon man siya. Naganahan siya maging-close ni Ella. Kaya mato niya, get close to your friends, but closer to your enemy. Basig na siya kontra. Nga, nasi kontra nga grupo o ganahan siyang magpatabang na to. Siya nga, si Ella maibot pasabot ato niya, uy. Mao na nakikisuod siya nato. Daan pagid ko. Nanay kasuya ang bayanan ni Ella. Salamat na lang siya, no, nga nasuod sad nato siya bisag unsaon. Ikaw masad god, uy. Ako man o isadaan. Bitaw ikaw. Ayaw na lang yung hatagi o gibugaton ang ipanulti ni Joanne. Tigalig, baliwa rin na niya. Taklesa, mauna. Malipagin sila si Mama magpampani akong ibalita nila. Nga nag-appeal yun ko sa mga cum laude nga mo graduate karon tuiga. Magkatabang na gyud unya ko sa mong kalisod. Sa atong kalisod mo. Parang parang nagubot man sila diha. Ano may dakamang tao diha sa... Oh! O sa nita mo! Ngano! Ma! Ma! Day! Nasunog ang inyong bahay kanina. Kalit kayo ang paghita mo. Dali kayong naugdaw. Huwag yun may nahimo sa pagtabang upaw sa kayo. Si Mama o si Papa na ako, Noy! Hain man sila! Day. Na-apel sila sa pagkaugdaw sa inyong bahay. Mga kasama na pitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pa masumpay ni atong suilanon, Abandonado, Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares, Spener Joel Vince, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.